So nako diri sa Alabang karon. So padulong ta sa grocery. Saan po banda? Doon sa gitna po. Sige po, salamat. So, diri nga entrance. Grabe kadaghan og kuan tao gapila. Tara. So, swerte ta kay gignan ta sa security guard nga na daw kunoy entrance dun sa dito sa Pikas. So, ato kung adtoon, basi gamay rag tao dito. Entrance. Okay. So, gamay ra siya kuan diri. Gamay rag tao. So, ang entrance niya, tara. So, entrance ba na o bangko? Bangko account. No. Ay, bangko. Nagpila sila sa bangko. Asa ka, dapit? So, sana sila, nagpila sila sa bangko. So, asa ka dapit? So makutana ta security guard kung saan ang asang entrance. Chipsan ta ba? Chipsan na ba ang entrance? Wala. Doon lang yung entrance. So doon sa kabila yung entrance. So, kaganina nalipat ang babae yung igunitan tapos niya akong ipadaplin. So, abi siguro niya nga iyang uyab. Igunitan niya akong kamot. Oh my God! Wow! Altabahan balik na sa tungagi. So, wala na ilang entrance. Dirira. So, tara, maglinya ta. So, taas yung pila. So, magpaabot ta. So, ayun. Nakasulod na ta sa sa mall. So, uy. Abi na ako grocery na diretso. So, magpila pa dahil ta diri. Okay. So, ito. Magpila pa dahil. Ano. So, abi na ako. Nakaluwas na taganina dito sa gawas. So, napaday part 2. So, sige, paabot na sa pila. Mauman. 1 minute, 37 seconds later. So, ayun, tawag na ta. Ay, di lang po ba? So, kuha na to atong cellphone o wallet. Itata. So, tara. Grocery na ta. So, kung magpalit mo, tanawin din yung expiration date. Ayun yung kalimtik ko mang grocery mo. Expiration date ang pinakauna tanawin.
So, maglinya na ta. So, pahuman na sila. So, kita ang sunod. Okay, okay. So, human ako og grocery tapos human na pod ko og palit sa tambal. So, tara. Uli na ta. All day. Adun yung exit? So, babalik pa ako dun, papasok pa ako. Pero pwede rin kayo, may Jollibee dito. May Jollibee dyan. At the escalator. Kung Jollibee palabas mo. Ah, okay. Second floor. Sige po, salamat. So, mamahit na buwan eh. Tuyok pa dahita, matuyok. Kay bawal daw dito mo agi. So, ang purpose sa dito nga portahan para ra sa entrance. Okay. Bye-bye.